ka-adventure, I'm back my channel, Renato Kilaton. Oy ka-adventure, now karon diri sa Barangay Corazon, lungsod sa San Miguel, Cavite. Karon ka-adventure, pista karon diri sa Barangay Corazon ato makita karon ka-adventure. Ato nga niyo lang panginabuyan sa Bulanon ka-adventure kining manindahay og mga duaan ka-adventure. Ato makita karon ka-adventure ang mga tinda nga duaan diri ka-adventure sa Barangay Corazon, lungsod sa San Miguel ka-adventure. Ato makita karon ato mga panginabuhi sa atong Bulanon ka-adventure. Sir, mayong buntag sir. Kasi nga na to, kasi nga sir, kasi nga na to. Glenn. Glenn Nas. Nas? Glenn. Okay, ka-adventure na si Sir Glenn Nas. Imo ning panginabuhi sir? Mga pila ka year na sir? Wala, 25 na. 25 years. Pilay bata nyo na to no, sir? Upat. Opat. Usay trabaho ni Miss si Mrs. din kaban karon? Bata ko. Nana kay college sir? Ora na naman pero pasar board. Ang kita sir, okay magkita sa inyong baliga sa duwa sir? Napay ginagpay basta makapaninda lang. Okay, ka-adventure nya. Taga pista ba mo maninda o kanang napoy lang namoy pisto sa Pista-pista na lang. wo pisto? Sa una namin pisto sa merkado niya undang mi kay mahal-mahal na sa kintal ba na. Hinay-hinay na pugalin. Ka-adventure silang sir, na sila pisto sa una karon tungod sa hinahinay pud halin karon tungod sa panahon karon unya nana karon sila sa diri sa magkuan sila stay sila diri sa mga pista sir. Mga pista diri sa Bohol ba sir? Bohol, Tibok Bohol o Tibok Bohol? Og Nabo area ra. Dire bohol ra. Okay, ka-adventure. Palugin bre Ato makita karon ang panginabuhian sa Bulanon. Kining panginabuhi ni sir, kining maliyagduan. Ato kita ka-adventure nanay na malit. Ato makita karon ang negosyo ni sir, ang yang panginabuhian, panginabuhi diri sa Bulanon. Hello sir, mayong buntag ni palit ka duan sir? Nipalit. Ni palit. Unsa man duan yung ipalit sir? Tapos pusi lang. Amaron. Para sa anak. Ang bata nimo? Naman, asar to. Kali to. Oh. Okay, what's up ka-adventure? Nanata karon sa panginabuhian sa atong mga Bulanon. Kining panginabuhi ni sir kining mga duhaan ka-adventure. Sud sa Banchiko katoy ka-adventure, mao na gyud ni panginabuhian ni sir ka-adventure. Ato makita karon. Mao na ang mga paninda ni ma'am og ni sir. Na yung mga duhaan na to makita ka-adventure, na yung mga bata nga nalingaw sila sa mga duhaan. Kaway mo bata, kaway. Kaway, Oh. Liza. Kay ko sa YouTube. Ilay. Ali. Mo ni yung bata, sir? Ali dong. Mo ni ang bata ni sir. Unsa yang gipalit duhaan? Pusil-pusil nga gamay. Oh. Pagpilangon po na yung ipalit, sir? Tag 50. Tag 50, brato ra di ay. 50 ang buhok. Okay. Lingaw na pagbata, sir. Lingaw. Salamat, sir. Sige, salamat. Okay, ka-adventure to makita karon ang paninda nilang sir. Mo na ilang panginabuhian sud sa Bachinko katoy ka-adventure. What's up ka-adventure? Ako karon sa Barangay Corazon, lungsod sa San Miguel. Atong gyari karon panginabuhian sa Bulanon ka-adventure kining mga naninda og mga duhaan ka-adventure. Ato makita ka-adventure ang mga manindot nga mga duhaan, baligya nilang ma'am ka-adventure. Sa una ka-adventure na sila ipwisto sa una karon matagpista na lang sila mo display kay tungod sa mahal pod ag renta, lisensya mahal pod unya hinay kayo halin mo na karon silang ma'am ug si sir na karon diri sa matagpista. Pista karon sa Barangay Corazon, lungsod sa San Miguel. Ato makita ka-adventure atong panginabuhian sa atong Bulanon kining manindahay og mga duhaan ka-adventure. Dugay-dugay na silang ma'am ug sir ani naninda, mga bachingko sila katoy ganin nila ka-adventure. Na mga pusil-pusil, na pang bata ka-adventure, mga truck ka-adventure, ato makita na ay airplane, dagan classic ka-adventure ato makita nga mga duhaan nilang ma'am unya napoy kumbo-kumbo. Ato makita ka-adventure ang mga paninda nilang ma'am ug ni sir. What's up ka-adventure? Nata karon sa panginabuhian sa atong mga Bulanon. Kining namanilya og mga duhaan ka-adventure ato makita karon ang mga maanindot nga mga duhaan nga ilang gi-display diri. Ka-adventure ato makita karon diri. Oy ka-adventure ato makita karon na anay mga customer nila namili og duhaan.
ang mga chikiding, ang mga chikiting ng ano nang nangita na kung sila kapilian nga duhaan ka adventure. Okay, what's up ka adventure? Natakaron sa panginabuyan sa Bulanon. Kining naninda og mga duhaan ka adventure to makita karon nga mga maanindot nga mga duhaan. 25 years na silang sir ani naninda ka adventure. Ato makita karon. Okay, what's up ka adventure? Nanay mang customer nilang mamong ni sir. Nanay namili og duhaan ka adventure. Hindi na siya nagalakaw? Para ka naman. Yan, ito mo? Ilan na? Ay, kulo. Dami. Size ko lang. 150 lang. Okay, adventure ato makita karon ka adventure na anay napilian ni sa bata ni ma'am. Mutingog siya ka adventure. Ana siya battery sir? Na battery, okay. Ako lagi panyo, 150 lang kay pandemic. Okay, ipahanyo ni sir, buotan gyud si sir ba? Ipahanyo para sa malingaw nga bata. Okay, ka adventure nakita na to ang bata nalingaw ka adventure. Nakapalit na siya duhaan ka adventure niya. Gipahanyo po siya ni sir ka adventure. Nalingaw na sir yung bata sir. Okay, what's up ka adventure? Natakaron panginabuyan sa Bulanon kining manindahay og mga duhaan ka adventure ato makita karon ang panginabuhi ni sir og ni ma'am. Ada ka adventure diri makita nato diri natakaron sa barangay Corazon lungsod sa San Miguel. Pista unsa ran karon boss kanang katumanan pista kanang katumanan ka adventure? Oy ka adventure nalipay ang bata nakapalit na siya og duhaan ka adventure ato makita karon. Ma'am, sukad pagkabuntag ma'am daga na mong namalit? Daga na? Gamay pa. Sige ka adventure. Okay ma'am. Okay, what's up ka adventure? Natakaron sa panginabuyan sa atong Bulanon. Kining naninda og mga duhaan ka adventure. Nya maanindot ang mga duhaan ka adventure nga ilang ipamaligya mo ng mga bata ka adventure, malingaw gid sila makapalit og mga duhaan ka adventure nya. Affordable ra ang ilang baligya ang mga duhaan ka adventure kay mahangyo ra man buotan man kayo si sir og si mama, mahangyo ra. Mo na siya madag sabot-sabot ra ka adventure. Okay, what's up ka adventure? Makita na to mga duhaan nga maanindot ka adventure para sa mga chikidus, mga chikiting ka adventure nga mupalit mga ka adventure.
Nya na po ilang mga chinilas po nga gipang baligya pang babae. Ayan na po pang lalaki mga chinilas. Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon diri sa gi-display nga mga duhaan. Yan ay mga klase nga mga pusil-pusil. Mga kita og toy guns, mga ka-adventure, mga para sa mga lalaki nga mga nag-edad og 3 anyos hangtod sa 8 anyos ka-adventure. Mga kani mga duhaan nga panglaki ka-adventure na ay mga truck ka-adventure to makita karon. O ka-adventure, na po sila ilaing kanang customer. Kini mapalit ni pusil-pusil ka-adventure. Unsa iyang gipalit, ma'am? Kana ma'am, yang gipalit. Color daw. Sabi mo palit to. Kano sa raw nang gipalit nimo dong? Kano sa raw nang gipalit nimo? Buhay ba? Bago gahapon? Ganina. Ganina. Oh, ka-adventure nakapalit na pud si kandiri kat ang lalaki ka-adventure. O pusil-pusil ganina ka-adventure. Ilang na. Ato din. Ganay ko tayo mo. Nya na po ila ni palit. May gagmay nga pusil-pusil o alipay po ang mga bata ka-adventure nga ni palit ka-adventure sa ilang duhaan ka-adventure. Ay dong. O ka-adventure mo ni ang napalit, mo ni napalit nimo? Nakapalit siya og pusil-pusil o si bata ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Natakaron sa panginabuyan sa Bulanon kining naninda og mga duhaan ka-adventure. Ganyan ka-adventure nakita ang mga bata na malit og mga duhaan, nalipay po sila ka-adventure nga nipalit sila og mga duhaan ka-adventure. Una na po ilaing customer ka-adventure. Nangita na po sila kung sa ilang paliton ka-adventure. Namili po sila ka-adventure.
Mo na ilang napilian, ma'am? Okay, ka-adventure, nakapili na sila o ka ng cellphone ka-adventure pang babaeng color pink ka-adventure. Okay nya patistingan daan arong mahibuan nga motingog ba jud ag cellphone. Oh, malipay na ang mga chikiting ka-adventure, makapalit og duhaan ka-adventure na si Inday. Nakatawa siya nga na siya duhaan. Oh. Okay, ka-adventure, tingong na ka-adventure. Ato mga kuan ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nagilang mga customer ka-adventure, nakapili nagduaan ka-adventure. Apuron telling ma'am ang iyang mga chikiting arong di mag hinilakay ka-adventure. Pareha kaya pugpurma ilang ipalit, ma'am? Parehara oh. Aron di magmahay. Aron way mag-away. Parehaon jud. Okay, what's up ka-adventure? Makita na to ang mga customer nilang ma'am dire. Unya sir, ag pamaagi diri sir, pag display nyo sir kanang gipalukat mo sa barangay. So na pa niyo. Permit, okay. Okay, ka-adventure na sila kon sa barangay permit. Okay, what's up ka-adventure? Tong giari karon ang mga panginabuyan sa Bulanon kining naninda og mga duaan ka-adventure. Na karon sa barangay Corazon, lungsod sa San Miguel. Pista karon ka-adventure. Mo nang karon sila nag-display sila karon ka-adventure, to makita ka-adventure ang ilang adol ra sila sa diri sa dapit sa simbahan ka-adventure nag-display. Kay na ang mga daghang tao dire kay musimba. Ka-adventure na po lain nga customer silang ma'am. Imo ning mga apo, ma'am? Imo ning mga apo? Kana oh. Ay mong gipalit tag duaan, ma'am. O sa duaan ang gipalit, ma'am? Kaning pink, ma'am, kini? Oh. Mo ni napalit ni Inday kana. Napoy naipataban nga rilo. Pila po na nga na sir kanang naipataban nga rilo? 120 barato ra ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Now karon diri sa atong panginabuyan sa Bulanon kining namaligya og mga duhaan ka-adventure ato makita karon. Ato nakita ganina ka-adventure daghan nang namalit nila diri katong mga bata nga namalit og duhaan. Unya na po yung mga bata ni palit og mga bala-bala sa katoy lang pusil-pusil nga gipalit. Kano sa nanyo gipalit dong kana? Kano sa gipalit? Gahapon imo kano sa gipalit? Gahapon pod. Oo. Si ka-adventure, nalingaw ang mga bata ka-adventure sa ilang display nga duaan diri.
O ka-adventure, ato makita karon mga bata, lingaw sila na mili og duaan ka-adventure. Ang mga chikiting. Ato makita karon. 130. Kana. Lain na po itagyaan na ma'am kanang nipalit ang kanang pusil-pusil kanang murag pusil-pusilpon. Oh, lain. Lain na po do. O ka-adventure, kusog agilang tindahan diri nga mga duaan ka-adventure tong mga bata. Nindot agilang pagka-plaster sa ilang tindahan sa ilang mga duaan ka-adventure kay makapili ang mga bata ka-adventure to makita na yung mga bangko-bangko nga gamay ka-adventure to makita karon. Iyan ay mga Barbie dolls ka-adventure at makita diri ka-adventure. Wag yun mo pisto lang, sir. Sa Miguel, wag pisto. Ang ilang pisto ka-adventure, matag pista lang ka-adventure, wa sila kanang steady nga pisto kay tungod sa kamahal sa lisensya o nya mahal sa stall o nya minus korog halin ka-adventure. Ang halin karon na sa mga pista-pista sama diri sa Barangay Corazon. Bago pa nakabalik, oh. Ang sulti ni Sir ka-adventure, bago pa silang nakabalik diri sa paninda ka-adventure. Lingaw ang mga chikiting ka-adventure nakapalit og duhaan. Ka-adventure, karon ka-adventure ato nakita ang mga nanindag mga duhaan. Ka-adventure nakita na to ang mga customer ganina, ang mga bata nga namalit, mga chikiting ka-adventure nga nalipay sila nakapalit og duhaan diri ka-adventure. Okay, daghang salamat ka-adventure. Maghinaot ko lang malipayon sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Ya, salamat ka-adventure. God bless. Kaway sir, kaway sir, kaway ma'am. O, salamat ka-adventure. God bless.